One TV Patrol. 5 ka individual naktuhan sa kapulisan nga nagpat-session. Sikob sa kapulisan sa Dakbayan sa Uzamis ang 5 ka mga individual human kini naaktuhang nagpat-session o nagsuyop sa gituhang Cebu. Marso 11 sa buntag, himo og regular nga pagpatrolya ang mga mobile personnel sa Uzamis City PNP sa dihang nakita ang usa ka pick-up nga behikulo nga nagparking dapin sa National Highway sa Barangay Labinay. Gihunungan sa PNP mobile team sa pagsuta kung kini nagubaan ba apan maoy nakita sa kapulisan nga nagsuyop di ay kining mga individual sulod sa sakyanan sumala sa mga paraphernalia nga nakita nga dili usab matawag nga simpleng nanigarilyo. Nasaran nga gikan sa Llano del Norte ang maong individual o ang maong mga individual diin gikarga usab sa maong pick-up vehicle ang mga aquarium glass. Sa pagkakaroon, ana sa kustudiya sa Uzamis City PNP o Police Station ang maong mga individual o giandam na ang mga dokumento alang sa pag-aatubangong kaso.